karon niya ang mga maabtik natong tigbalita, Jolie Ann Villanueva o Eli Tahan Langit Espino. Mayngadlaw mga kaigsunan kung Sugboanon. Aniya na ang atong mga balita sa mga kalihukan ug mga nabuhat sa mayor sa Dakbayan sa Sugbo, Michael Lopez Rama. O karon sa atong mga headlines. Sinulog 2013, malampuson. Mga bisitang niabot mikabat kapin sa 4 milyones. Mga artista o politiko wa magpaulahi sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. 3,000 kapin ka mga dibutos mihangop sa Devote City. Koleksyon sa real property taxes sa Dakbayan, Misaka. Guadalupe o Talamban natagbaw sa medical mission gikan sa Dakbayan sa Yuso, Korea. Mga kabus sa Dulho Fatima o Tinago makaangko na o titulo sa Luna. Dakbayan sa Sugbo adunahan pa. Libuan ka mga lote, buot pang ibalhin ubos sa ngalan sa syudad. Di pang apod-apod nga mga bonus alang sa mga magtutudlo gikan sa mayor. Legal! A message of concern from Mayor Mike Rama, City Health Department, Task Force Cancer of Cebu City, and Public Information Office. Og karon sa mga balita! Hapsay ang dagan sa tinuig nga pagsaulog sa sinulog dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Kinibisan pa man sa kadaghan sa mga bisita nga mianhi sa atong Dakbayan. Aniya ang detalye. Malampuson nga gipahigayon ang pagsaulog sa sinulog 2013 sa Dakbayan sa Sugbo nga gitambungan sa mikabat kapin sa 4 milyones ka mga bisita nga nagagikan pa sa mga nagkadaiyang lugar sa tibuok kalibutan. Malipayon ang mga kadagkuan sa kagamhanan sa Dakbayan. Maingon man ang mga kapulisan tungod sa kahapsay sa maong kasaulugan ug walay dagkong krimen sa maong pagsaulog. Sumala pa ni Ricky Ballesteros, ang Executive Director sa Sinulog Foundation Incorporated, na sulod sa napulo ka tuig sa pagpahigayon sa maong kasaulugan, karon lang nahitabo nga wala giiwan ang maong kalihukan. Migawas nga mananaog sa Sinulog Mardi Gras, Sinulog Base Category, lakip na ang Best in Costume o Best in Musicality ang Sinanduloy Cultural Troupe nga nagagikan pa sa Tangub City. Gisundan kini sa Carcar City. Ikatulong pwesto ang kulturang Placereño sa Placer Masbate. Ikaupat ang Talisay City Central School. Ug ikalimang pwesto ang Apas National High School. Samtang ang Tribo Linganay sa Alang-Alang Leyte ang nakadawat sa unang ganti sa Free Interpretation Category. Gisundan sa Lumad Basakanon sa Basak San Nicolas nga mauusab ang midaog sa Best in Costume ug Musicality. Ikatulong ganti ang Tribo Himagulaw sa Placer Masbate ug gisundan sa Talamban National High School ug ang Lanao del Norte. Sa laing bahin midaog sa unang ganti ang Tangub City sa Street Dancing Category nga gisundan sa Carcar City ug Lumad Basakanon. Mapasalamaton si Cebu City Mayor Michael Rama sa tanan nga mitambong ug nahimong parte sa kalampusan sa maong kasaulugan. And to all who volunteered and be part, including sa media, pagpat sa tibuok media outlet. Iya usam gipasalamatan ang Sinulog Foundation nga maoy nangu sa tanang kalihukan, ilabi na sa mga empleyado sa kagamhanan nga mitabang ug migahin sa ilang oras aron sa kalampusan sa maong pagsaulog. Magpakanato ang tibuok Sinulog Foundation organization led by the Sinulog Foundation, Ricky Ballesteros, Dali Susara, and Ann Conejero. Patpat nilang tanan.
Anda mo barog uban kaninyo, Douglas Cabaña. Mihangop ang pipila ka mga bantog nga ngalan sa industriya, ilabi na sa politika sa kapistahan ni Senior Santo Niño. Aniya kining report. Wa mapugi ang pagsugwak sa mga bisita kinsa misaulog sa selebrasyon sa sinulog ning tuiga. Gibanabana sa kapulisan nga miabot og kapin sa 4 milyones ang katawhan ang mianhi sa dakbayan sa Sugbo atol sa sinulog Grand Parade niadtong Domingo, Enero 20, 2013. Ang pagsulpot sa mga sikat nga mga bituon sa industriya ang nakapakablit sa piliik sa mga mitambong sa selebrasyon, ilabi na nga sunod-sunod ang pag-abot sa mga artista, sakay sa nagkadiyang float sama sa ABS-CBN, GMA ug TV5 nga miparada subay sa 5.7 kilometros nga ruta sa Mardi Gras. Gawas sa mga sikat nga artista, mihangop sab sa sinulog ang pipila ka mga politiko nga nasigpatan nga nahimutang didto sa grandstand sa Cebu City Sports Center. Kasagaran mitambong sa dakbayan ang pipila ka mga politiko kinsa kaalyado ni Vice Presidente Jejomar Binay sa United Nationalist Alliance kun una, sama nilang kongresista Mitos Magsaysay, kanhi mga senador Miguel Zubiri ug Richard Gordon, lakip sab ni Congressman Cynthia Villar, Risa Hontiveros, Congressman Teddy Casino ug Senator Bong Revilla. Nalingaw usab sa pagtan-aw sa mga sinulog contingents didto sa sports complex ang pipila ka mga miyembro sa Team Rama ni Mayor Michael Rama. Wa sab magpaulahi ang delegasyon gikan sa Haarlemmermeer City, Netherlands ug mga kadagkuan sa Yuso, Korea kinsa nalingaw sa mabulukon nga talan-awon sama sa props ug costumes sa mga mananayaw sa sinulog. Ang sister city sa Yuso aniya sab sa dakbayan alang sa ilang medical mission apan misingit sab ug tan-aw sa selebrasyon, ilabi na ang mga maanindot nga fireworks display pagahuman sa tibuok presentasyon. Andam mo barog uban kaninyo, Jessa Gunhuran. Nagkadaghan na ang mga devotos nga midangop sa Devotee City nga giandam sa atong kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo alang sa mga bisita nga nagikan pa sa mga layong dapit. Aniya ang detalye. Gido mag-usab ang Devotee City nga giandam sa kagamhanan alang sa mga devotos nga gikan pa sa nagkalain-laing lugar gawa sa dakbayan sa Sugbo. Miabot og 3,795 ka mga deboto ang mihangop ngadto sa Devotee City nga nahimuta ang kilid sa kampanya maritima. Gitukod kini isip sa kalugar nga katulganan sa mga pilgrims kinsa naglisod pangita og lugar kapuy-an atol sa piyesta ni Senior Santo Niño. Nangulog gihapon sa tinuig nga proyekto si Konsehal Roberto Bob Cabrubias kinsa mipasalig sa hapsay ug hamugaway nga pagpuyo sa maong lugar. Giuna og abi-abi sa syudad kadtong mga pilgrims nga nagikan pa sa layo nga lugar sama sa Danao ug mga probinsya lapas sa dakbayan sa Karkar. Sila mipakita silang tiket sa bus nga magpamatuod nga sila gikan pa sa layo nga lugar. Ang tinuig nga sinulog nga giila usab nga Mother of All Festivals sa nasod usasab sa higayon diin klaro nga makita ang kausahan sa mga Sugboanon. Andam mo barog uban kaninyo, Jessa Gunhuran. Gipanghingusgan sa City Treasurer's Office ang pagkolekta sa buhis o ang real property taxes pinaagi sa one-stop shop dito sa SM City Trade Hall sa bulan sa Enero. Kini ang report. Kapin sa 96 milyones pesos ang pagsaka sa koleksyon sa buhis nga nakolekta sa City Treasurer's Office karon tuiga nga mikabat ngadto sa 583 milyones pesos kung itandi sa nakolekta sa miaging tuig nga mikabat lang ngadto sa 487 milyones pesos. January 31, a 1.180 assessment. 23,903 ka business establishments nga na-assess. Ang atong na-collecta is 569.4, but basically we have to add on also the occupational and the community tax nga atong na-collecta din nga wala dito, which is inherent also in the issuance or in the renewal of the business permits. Matod pa ni Acting City Treasurer Emma Villarete nga ang maong koleksyon sulod lang sa 19 ka adlaw gikan ni atong Enero 2 ngadto sa 20 diin gipahigayon ang one-stop shop dito sa SM Trade Hall sa SM City Cebu. Hinon matod pa ni Villarete nga wala makabot ang gitinguha sa iyang opisina nga makolekta ang unang hutong sa buhis bayranan sa mga magpapatigayon dinhi sa dakbayan nga mokabat unta ngadto sa 700 million pesos tungod kay daghang mga magpapatigayon ang gustong mobayad pinaagi sa quarterly payments. 4 billion is a bit achievable.
considering that this year nakakuan na ta abot na tayo mas billion. Di pa ko ka exactly 100 o estimate o kung saan na ba tayo ma-positive we can. There are PESA registered companies na ilahang tax holidays na expire na. Midugang si Villarete nga kun ang mga magpapatigayon nga nag-iya sa 23,521 business establishments dinhi sa Dakbayan nibayad sa gikatakdang panahon sa ilang buhis kapin sa 1.173 billion pesos unta ang makolekta sa iyang opisina. Sa laing bahin dili pahamtangan og surcharge kun interest sa ilang buhis ang mga magpapatigayon nga mobayad sa dili pan deadline nga gikatakda sa Enero 20 matag tuig, hinungdan nga giawhag sila sa pagbayad gayud sa ilang buhis ngadto direkta sa City Treasurer's Office aron dili mabutang sa subasta ang ilang mga balay patigayon. Nalagda sa Republic Act 7160 sa Local Government Code nga ang matag local government unit adunay katungod nga mobaligya sa mga propriedad sa mga delinquent taxpayers nga gamiton nga bayad sa ilang obligasyon ngadto sa kagamhanan sa dakbayan nga mao'y kinabuhi sa gobyerno. Hinuon ang hinaut si Villarete nga mosaka usab ang koleksyon sa real property taxes human masuta nga daghang bagong istruktura ang gipangtuko dinhi sa dakbayan. Ang real property taxes bayranan sa mga tag-iya sa mga establishmento o mga propriedad. May numduman nga ang dakbayan misubasta sa pipila ka mga propriedad human wala makabayad sa ilang obligasyon ang mga tag-iya niini. Hinuon na dunay kahigayunan ang mga tag-iya niini sa pagbawi sa mga luna sulod sa usa ka tuig human sa petsa sa pagsubasta niini. Anda mo barog uban kaninyo, Farlash Asenas. Nakapahimos ang libuan ka mga Subuanon sa gipahigayong medical mission nga giduma sa mga langyang doktor nga gikan pa sa atong sister city nga Yuso, South Korea. Aniya ang detalye. Kapin usa ka libo ka mga residente gikan sa barangay Guadalupe ug Talamban ang nakapahimos sa libreng medical dental mission sa Dakbayan niadtong Enero 22 ug 23. Nakip-alayon ang sister city Yuso, Korea sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo pinaagi sa City Health Department sa paghimo sa medical mission nga gipahigayon ngadto sa Guadalupe Church grounds sa unang adlaw ug sa Talamban Sports Complex sa ikaduhang adlaw. 시부와 자매 결연을 맺고 한 지가 벌써 16년이 지났습니다. 오늘 이 자리에서 여러분들을 뵈니까 더욱더욱 반갑습니다. It has been 16 years between two cities to have a sistership. So it is a very special moment for him to be here. Gilangkuban kini og 12 ka mga medical doctors, usa ka dentista ug 8 ka mga Korean volunteers kinsa ania nami puyo sa Dakbayan sa Sugbo. Miasoy si Dr. Kang Byung-suk kinsa mao ang pangulo sa mga langyaw nga mananambal nga buot nilang abagan ang Dakbayan sa Sugbo isip usa sa mga sister cities sa kagamhanan sa Korea pinaagi sa maayong buhat ngadto sa konstituente. Mipadala usab ang City Health sa ilang medical team aron sa pag-abag sa mga Koreano nga doctors nga inubanan sab sa mga barangay health workers sa Guadalupe ug Talamban. Si Esther Gabutan sa Guadalupe kinsa miasistar sa mga taong sa maong kalihukan mibutyag nga giuna og atiman ang mga masakiton nga mga bata ug kababayin-an aron madali kini pagtanaw sa mga langyaw nga mananambal. Apan wa sab nila pasagdi ang mga katigulangan kinsa mitambong sa talagsaong higayon. Uban pang mga serbisyo nga gihalat mao ang pagpangibot sa ngipon, check-up ug ultrasound sa mga buntis nga gihimo ngadto sa mismong health center sa barangay, pagpanghatag sa mga tambal ug vitamins alang sa mga bata. Mipasalig ang Korean medical team nga buot nilang idonar ang tanan nilang dental equipment ngadto sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo. Anda mo barog uban kaninyo, Douglas Cabanya. Nakaduso na og kapin sa libo ka mga aplikasyon sa titulo ang Land Management Office sa Dakbayan nga alang sa residential free patent gikan sa duha ka mga barangay. Paminawon ta kining detalye. Gikatakdang makabato na og kagulingong titulo sa luna nga ilang gipuy-an ang mga Dakbayanong kabus nga nanimuyo diha sa Dulho Fatima og Barangay Tinago human giduso sa Land Management Office ang kinatibuk ang 145 ka mga aplikasyon ngadto sa Sinro aron maproseso og maaprubahan ang ilang mamahimong titulo.
Gipadayag ni Lisel Gonzaga ang hepe sa LMO nga gihingusgan nila karon sa ilang buhatan ang pagproseso sa maong mga aplikasyon. Pinaagi sa kamanduan usab ni Mayor Mike Rama nga mapahimuslan sa dakbayanong kabus ang balaod nga Republic Act 10023 kon Residential Free Patent Act of 2010. Sa tanang mga kalihukan, parte aning pag-acquire under Residential Free Patent Act. Ang maong balaod naghatag og kahigayunan sa matag pamilyang nagpuyo sa luna sud sa napulo ka tuig nga gipanag-iya sa kagamhanan nga matituluhan kini pinaagi sa pag-apply og titulo uban usab sa pag-abag sa LMO, DWOP og DENR. Nagumikan ang mga aplikasyon sa Barangay Dulho Fatima nga may 87 ka mga benepisyaryo. Barangay Tinago nga dunay 58 ka mga benepisyaryo. Human kini miagi usab og inisyal nga proseso nga naglangkob sa 14 ka mga ang-ang kon steps. Una, marilisan sa maong titulo ang maong mga benepisyaryo. Muagi sa systematic adjudication process ang mga beneficiaries niini nga nagpuyo sa wa pay titulo nga mga luna. Apan aduna nay aprobado nga survey nga gideterminar sa LMO, DWOP og DENR. Gani mikabat na ngadto sa kinatibuk ang 308 ka lote ang nabalidate na diha sa Dulho Fatima og Barangay Tinago. Gibutyag ni Atty. Jade Ponce, ang chairman sa Land Management Council, nga malaumon kining marilisan sa maong mga titulo ang maong mga benepisyaryo. Atol niya sa kasumaran sa ika-76 nga Charter Day sa Dakbayan ug mismong si Mayor Rama ang mangunay gayud o pag-apod-apod sa ilang mga Certificate of Title. Padayon usab karong gilihok sa LMO og DWOP ang aplikasyon sa pag-aprobar sa subdivision plan alang sa mga nanimuyo diha sa Barangay Tejero ug Barangay Careta nga kasamtangan karong anaa sa senro ug gihulat na lang nga aprobahan ang plano aron usab maduso na ang gilaumang 300 ka mga benepisyaryo niini aron sa maduso na ang gilaumang 300 ka mamahimong benepisyaryo. Ang tukmang proseso sa maong residential pre-patent naglakip sa site selection, records inventory and integration, preparation of consolidated cadastral map, barangay entry, rapid land tenure appraisal con RLTA, validation of initial claimants and land tenure profile, barangay assembly, field inspection and ocular inspection, completion of document requirements by lot claimant, posting of notices of free patent applications sud sa 15 ka adlaw diha sa barangay, processing of free patent application ngadto sa Penro, approval of free patent diha gyapon sa Penro ug registration of patents diha sa Register of Deeds. Una, matituluhan og ma-distribute kini sa kagamhanan sa dakbayan ngadto sa gilaumang mga benepisyaryo. Hanggang bumarog uban kaninyo, Eli Espina. Napamatudan ni Mayor Mike Rama nga adunahan gayud ang atong kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Kini human nasuta nga mukabat 1,700 kapin ka mga tituladong luna ang gipanag-iya sa dakbayan og laing 703 usab nga mga lote ang gibalhin ang titulo niini ubos na sa ngalan sa dakbayan sa Sugbo. Ania ang detalye. Napamatudan ni Mayor Mike Rama nga adunahan gayud ang dakbayan sa Sugbo. Human nasuta nga mukabat sa 1,153 ka mga tituladong luna ang gipanag-iya sa kagamhanan. Ug laing 703 usab ka mga lote ang gipabalhin na karon ang titulo ngadto sa Cebu City Government. Nasuta kini human mipahigayon og pag-imbentaryo ang Land Management Office uban sa pag-abag sa General Services Office sa mga kabtangan nga gipanag-iya sa kagamhanan sa dakbayan. Dihang tuyong giumol ni Mayor Mike Rama ang Land Management Council kon LMC nga maoy mututok sa pagdumala niini. Gibutyag sa 2012 accomplishment report sa LMO o sa LMC nga isumiter ngadto sa mayor nga adunay 1,153 ka mga city-owned title lots ang naimbentaryo na sa LMC ug may laing 703 ka lote ang due for transfer of title ngadto sa ngalan sa dakbayan sa Sugbo. Gipadayag ni Atty. Jade Ponce nga nahingang siya dihang nasuta nga pertideng daghana ug kadako sa balor sa kabtangan sa syudad. Gani kini ang hinungdan nga gitukod sa mayor ang Land Management Council pinaagi sa usa ka executive order aron maoy modumala niini ug malikayan ang susamang kaso sa mga ralyos. Gitataw ni Ponce nga adunay gipatuman nga sistema karon ang LMC
pag-inventaryo, pagdokumento o pag-record sa maong mga luna ug kabtangan. Gani gipanday karon ang usa ka database alang niini aron adunay tukmang monitoring sa unsa may mga bag-ong naangkong kabtangan hilabi na sa mga road lots. Naglakip sa mga accomplishments sa LMO o LMC, mao ang pagpahigayon og total inventory alang sa 3,405 ka mga city-owned untitled properties but with tax declarations. Lifting of attached mortgage alang sa 21 ka mga city-owned lot title gikan sa Land Bank of the Philippines. Pag-endorso sa 23 ka mga lote o propiedad ngadto sa GSO alang sa consolidation o transfer process gikan sa City Treasurer's Office. Nakapahigayon usab ang LMO og pag-inspeksyon sa 39 ka mga auction foreclosed deemed sold properties to the city government nga mga luna og nakaduso na usab og 31 ka transaksyon sa lote nga adunay mga supporting documents og beripikado kini sa Register of Deeds alang sa pag-transfer sa maong titulo. Nakaduso na usab kini og 145 ka mga aplikasyon alang sa pagpatitulo sa mga luna nga gipuy-an sa mga kabus nga buot mo pahimo sa residential free patent kon RA 10023 nga gikatakdang marilis ang maong mga titulo og ipang-apod-apod ni Mayor Rama ngadto sa mga benepisyaryo niini karong umaabot 76 Charter Day sa Dakbayan sa Sugbo. Anda mo barog uban kaninyo. Eli Espina. Walay kalapasan ang pagpanghatag og bonus sa mga magtutudlo gikan sa Dakbayan sa Sugbo ni adtong Disyembre tungod kay kini nahimutang sa lagda sulod sa balaod. Kini ang report. Dili supak sa balaod ang nahimo sa mga kadagkuan sa kagamahanan sa Dakbayan sa Sugbo, pinaagi ni Mayor Michael Rama ang paghatag og bonus ngadto sa mga maestra sa pampublikong mga eskwelahan sa elementarya ug high school dinhi sa Dakbayan. Kini mao'y gipamahayag ni Attorney Ferdinand Caniete nga ang paghatag sa maong incentive ngadto sa mga maestra nahamutang sa lagda sulod sa operation and maintenance of public schools. Kinumduman nga nakadawat ang tanang mga maestra sa pampublikong tunghaan dinhi sa Dakbayan, lakip na ang mga panday, office personnel, maingon man mga driver nga anaa ma-assign sa mga nagkadaiyang tunghaan o opisina ubos sa Department of Education Local School Board ug tag 10,000 pesos matag usa ug mikabat ngadto sa 48.2 milyones pesos. Matod pa ni Caniete nga sumala pa sa Local Government Code nga Special Education Fund diin mao'y gikuhaan sa maong kantidad mamahimong gamiton sa kaayuhan sa kinatibuk ang elementary o secondary school system diin ang paghatag og financial assistance sa tanang magtutudlo ug non-teaching staff dako ikatabang sa pagpalambo sa maong katuyuan. Ang pundos SEF nagagikan sa 1% real property taxes nga gigahin alang sa operation and maintenance sa tanang public schools, ang pagpatukod og mga school buildings, facilities, maingon man mga ekipo nga gamito niini, mga educational research, pagpamalit og mga libro, maingon man ang sports development. Matod pa ni Mayor Michael Rama nga andam niyang atubangon ang kaso kung doon na may ipasaka batok kaniya. Siya usab midugang nga andam siya nga sudlan ang bilangguan kung gikinahanglan tungod og alang sa mga magtutudlo nga mas labing angayan nga modawat sa maong benepisyo. Anda mo baruguman kaninyo, Farlash Asenas. Gihulagway ni Mayor Mike Rama nga iligal ang pagpadlak sa buhatan sa gobernador sa probinsya sa Sugbo. Gani nasuko kini sa hepe sa kapulisan sa rehiyon, human kini ni Mando pagpabaha og kapulisan nga daw usa ka garison ang Kapitolyo. Aniya ang detalye. Gihulagway ni Mayor Mike Rama nga iligal ang gihimong pagpadlak sa buhatan ni Cebu Governor Gwen Garcia uban sa pagsaway niini sa gibuhat sa hepe sa kapulisan sa rehiyon, pagpakatap og daghang mga pulis sa Kapitolyo nga ingon sa gihimo kining garrison og daw may nahitabong martial law sa Dakbayan. Kasi pamilya, gawas na naron, gawas na ayaw lang pitay, don't make a small issue out of umutawag yung pamilya, di siya katubag. Kung saan wala ito na? Nasa Niskarnel. Barugdan ninyo na ha, kamuntanan ha, kung pamilya niya mutawag, hindi siya katubag, nga saan man yun, inyo na ibutang diha. Gipadayag ni Rama ang iyang kasuko ni Chief Superintendent Marcelo Garbo human mimando pagpakatap og pwersa sa kapulisan diha sa Kapitolyo nga ubos manuta kini sa jurisdiksyon sa Cebu City Police Office og wala gani muhatag og kortesiya niini ingon man wala magpahibalok kaniya isip mayor sa Dakbayan. Wala malikayi ang paghingawa sa mayor gumikan kay iyang personal nga kasinatian
sa dihang gipadlak usab ang buhatan sa gobernador kaniadtong panahon sa iyang uyuan nga si Governor Osmundo Rama nga nahiagom usab sa susamang hitabo dihang nagpakatap usab og pwersa sa kapulisan niadtong tuig 1986 sa Kapitolyo. Gumika niini gipatun-an na karon sa mayor sa iyang mga abogado ug unsa mang tukmang kaso nga ipasaka batok kang Garbo tungod sa maong paghitabo aron mahimong leksyon kini o kadili na kini mausab matud pa sa mayor. Nabatyagan nga overstaying na si Garbo diha sa PRO7 tungod kay sobra na kini sa duha ka tuig sa iyang paghupot sa pwesto. Tataw nga kalapasan sa lagda nga gipatuman sa mga hepe nga maghupot lamang sulod sa duha ka tuig. Kahinumduman nga nabalhin si kanhi CCPO Chief Melvin Ramon Buenafe tungod sa maong lagda nga gipatuman sa kapulisan bisan pa sa hangyo ni Rama sa kadagkuan niini lakip na ni Garbo nga magpabilin si Buenafe bisan kutob lang human sa sinulog apan gipakya siya niini. Anda mo barog alang kaninyo Adonis Betco Presilias. Ako na si Jericho, 60 years old, and then nagsugod ko rugby, 5 years old, and then 5 years old ko nagsugod ko rugby, kaya tungod lang sa akong suod, nagkatagan ko rugby nga. Pasuway ko niya, nakasuway ko yung ko nga, suod ko rugby nga. And then ang mama at papa kay negosyate tayo kuhan rugby, dahil sila rugby nga. Dahil sila rugby, and then ang mama papa sa musuyo din sila rugby niya. Kung ako makakita, ganahan sila ako nga, kung makakita ko nga musuyo sila doon ako rugby, then ako sa musuyo sa rugby para buhunong sila musuyo para ng rugby niya. They are here because they were caught stealing, rugby sniffing, snatching, and some of them are scavengers. So the Cebu City government social workers rescue them and refer to us. Ngawat ko ng mga jeep, and then nang takong sa jeep, nga mukaon, and then mangawat mo kanang malamas, nga parami baligya, and then dili ko mutulog sa mo sahay, agto ko mutulog sa mga barkada, agto ko, para agto na ko, napilang, kalipay na ko dito, nawa sa pamilya, and then sa sugod na ko, pagsipin na ko, na mga duha ka po nga tao nga magpakaon na mo, magpakaon sa mga ragboy nga gusto nilang matabangan. Pag city na years old, gusto nilang matabangan mga bata, mga ragboy niya. Ilang ipakaon. The point of entry to help the children in need of special protection is through scouting. The Cebu City government make a list for all the street children in the street, and then after assessment, they found out that these children don't have homes. So the Cebu City government was forced to create this center. The children were given the opportunity or a chance to renew themselves. We send them to school, we provide shelter, education, and then we provide value formation sessions. Ang akong na-experience dito kay learnings unsaya nga yung doctor, and then mga seminars na among gi-attendan sa about sa mga kabataan o mga na-experience ako sa mga limpyo midiri, then everyday nga among baton. Unom na ako tuig nagpuyo ni Sintroha ug mao niya akong silbing akong balay nga gipuy-an karon. Ako ay ko pasalamaton sa Ginoo
magidala ko niya diri og dako kay kausaban sa akong kaugalingon manaabot ko diri og nagpasalamat ko sa nagtabang diri nga sa center sa mga Cebu City Government. We have teachers, now we have factory workers, aircon technician, and now we have children inside and they excel. So for us, running the center and my staff are very happy. So even though we have partners, but if our children are not willing to change, we cannot help them. So the most important partners and also for the children who wants to change, to have a better future. Mga kaigsunan, partner, nagbalampuso ng atong 2013 Grand Sinulog Parade. Unya karon, gipangandaman na sab sa atong kagamhanan sa Dakbayan ay ika-76 nga kasumaran sa atong pagkahimo o pagkahimugso isip Dakbayan. Yeah, partner, speaking of the 76th charter nga pagpangandam sa Dakbayan sa Sugbo, kung mahinumduman sa atong mga kaigalaan, ang 75 kadyamanteng banay ato na silang hugpungon sa pagbalik, partner, alang sa atong kasaulugan. Culmination. Ingon, yes, culmination. Ug ingon man, daghan pa kay tag mga gipangandaman nga mga aktibidades, duhaan na maong outstanding of Cebu City Government ug ang outstanding farmers nga gipaluyuhan sa City Agriculture Department. Outstanding mga empleyado sa kagamhanan sa Dakbayan. So, hinauta nga usatan niya na, partner. O gikan dinhi sa balay lungsod sa Dakbayan sa Sugbo, ako si Eli Espina. Ug ako sab si Julianne Villanueva. Sa kanunay, uban mi ninyo sa pag... Barog! Kaming mga Sugbuano, mga lumulupyong dakbayanon, puno sa mga hiyas nga dalaygon, katawhan nga maalagaron, kanunay kaming kugihan, panginabuhi among giatiman, kay kini ang dalan sa kalampusan, mga hagit pakigbatuhukan.